Okay, may adlaw mga binati og minahal kong matalom na okay. Dieta sa dapit sa kon guys kanang ag sanctuary. Nya mamunay ta diri plastic dugay na jud tag kuan guys. Wa makat tabang-tabang diri guys. Okay. Dieta karon today is Sunday unya December 10, 2023. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan diri nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot karong 2024 nga daghang musanong or daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod o muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Boss. Sabay na boss. Boss.